lugar nga pwede ka makabasa, maka-research, maka-study ug maka-access og free internet sa usa ka hilom ug komportable nga palibot. Good news mga Dabueños! Ang Davao City Library and Information Center o DCLIC naghatag online laing serbisyo alang sa mga estudyante, professional o ingon man mga senior citizen atong isgutan kung unsaon pagkuha og library card sa Davao City Library and Information Center. Una, adto sa front desk o reception area sa ground floor sa DCLIC nga nahimutang sa C. Bangoy Street, Ponciana, Davao City. Humani ini, mag-attendance o magparehistro una sa visitors logbook sa library. Step 2. Mangayog application form gikan sa staff ug siguraduha nga kompleto ug sakto ang impormasyon. Step 3. Kinahanglan magdala kag valid ID ug mag-andam og 100 pesos para sa PVC library card nga valid sulod sa usa ka tuig. Apan kung magbasa ra ka sulod sa library sa usa ka adlaw, nausab sila'y paper pass o stub nga nagkantidad og 30 pesos. Step 4. Human sa bayad, kinahanglan nimo i-upload ang imong digital photos sa dclicrenewal@gmail.com alang sa pagproseso sa imong library ID. Step 5. Human sa proseso, pulata lang ang pag-release sa imong physical library ID nga kasagarang available sulod sa 3 hangtod 5 ka adlaw. Pwede usab mag-monitor sa ilang official Facebook page alang sa mga update. Unsa ba ang benepisyo sa library ID? Una, maka-access ka sa computers o internet sa 4th floor sulod sa usa ka oras. Pwede ka makahulam og libro og madala kini sa inyong balay. Masayon usab ang pagsulod ug paggamit sa mga pasilidad sa library. Apan hinumdumi, kung mahulam kag libro, kinahanglan adunay guarantor nga regular government employee ug mopirma kauban nimo sa request slip. Alang sa dugang impormasyon, mamahimo nimong bisitahon ang official Facebook page sa Davao City Library and Information Center o bisitaha ang ilang opisina.